Ako hanyo jud ko sa mga pulis, sir. Maluoy mo, sir. Buhi lang gid ninyo akong bana. Kuwang ba ng anak kay missing pa jud karon. Mao kini ang hilak sa tulo ka mga asawa sa mga suspitsado nga giingong nalambigit sa pagpusil patay sa hepe sa Criminal Investigation and Detection Group Central Visayas kon CIDG-7, Police Captain Joel De Perine sa Barangay Sudlon 2, Cebu City niadtong Oktubre 25, 2025. Ang mga asawa midangop sa Cebu City Police Office karong Huwebes, Oktubre 30, aron unta personal nga makahinabi sa ilang mga bana. Usa niini mao ang 44 anyos nga si alias Bing, asawa sa prime suspect nga si Leonardo June Manto. Asoy ni Bing nga hangtod karon wala pa gihapon niya nakahinabi ang iyang bana. Ingon ana kung wala kakuan kung nganong ingon ana ikaron kay dili na siya mo sulti nako kay sa ako rang nahibaw-an sa ako ang bana is okay ra jud kayo wala may problema gyud. Akong gikuan unsaon siya kay nakaibaw ko unsa gi kuan ani dili na siya manghilabot kun dili siya unha. Nagkanayon si Bing nga wala siya ni atong higayuna sa pagkahitabo sa krimen tungod may bakasyon kini sa iyang igsuon sa lungsod sa Barile gikan Oktubre 24 hangtod Domingo Oktubre 26. Kahinumduman nga misurrender si June Manto sa headquarters sa Pasig City Police Station ug mitugan sa iyang nahimong krimen kagahapon sa gabii Oktubre 29. Nasayran nga human sa iyang pagtug-an gidala kini balik sa Sugbo kaganihang kadlawon ug kasamtangang gikustudiya sa CCPO. Dili pod lalim karon para nako siya namatyan siya ako labaw pa. Parehas mi nga nag protect sa among mga anak. Sa karon kung nakabuhat na nga akong bana og ingon ana mangayo mig pasaylo ako mangayo ko pasaylo sa lugar sa akong bana pero inaot lang nga imbestigaran lang jud nigtarong sad. Gani nanawagan ang 36 anyos nga si alias Tessie, asawa ni John Ray Manto, usa sa mga suspitsado nga misurrender sab sa mga opisyales sa Dakbayan nga pagawso na ang iyang bana tungod wala kini niadtong higayuna sa dapit pagkahitabo sa krimen. Nga buhian lang ninyo akong bana, sir. Kay mag-unsa man mi, sir. Siya ra may nangita, sir. Naadso ko'y mga anak, sir. Maluoy mo, sir. Buhian lang ninyo, sir. Kani surrender naman dyan na si June Manto, sir. Hindi siya ma'am itong pagkahitabo ah? Nagtrabaho man na siya, sir. Guardian na sa Gintic, sir. Ma'am, kay sweldo man na niya sa City Hall, ma'am. Kay tanod man na siya, ma'am. Pag human niya sweldo, ma'am, ni adto na siya sa kanang kauban niya sa trabaho, ma'am. Then pag human niya, ma'am, nilargo na siya duty, ma'am. Samtang magul-anon sab nga mipadayag ang 50 anyos nga si alias Ami nga missing gihapon ang iyang bana ug anak nga si Sunny Dumarig Sr. ug si Sunny Jr. Human nga giransak ang ilang panimalay og mga armadong kalalakinan ni adtong Martes, Oktubre 26. Gituuhan nga ang pagransak silang balay adunay kalambigitan sa engkwentro nga nahitabong shootout tali sa mga Manto ug nila De Perine sa CIDG-7. Kuwang ba ng anak kay missing pa jud karon. Akong bana 54 niya, akong anak 25 niya, kay eskwela to sa CTU College. Nadamay sila o pagkahitabuan na sila ato ma'am? Naara sa ilang balay, ma'am, nagtrabaho na niya. Akong anak kay eskwela yung taon to atong Lunes kay exam Manila. Sa pagkakaron, wala pa miluwat og pamahayag ang mga opisyales sa Police Regional Office 7 ug CIDG-7 kabahin sa pagsurrender sa mga suspitsado ug sa update sa maong kaso. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.